terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha patay, usa samdan human magsampok ang duha ka motorsiklo sa Zamboanga City. Usa sa mga rider na pasok ilawom sa truck. O direktor sa PRO 11 nga brainchild sa programang RPSB, gihuli pa na. Sa detalye sa ato mga balita, duha ang patay, usa ang samaran human magsampok ang duha ka motorsiklo sa Zamboanga City kagahapon sa hapon. Ang usa sa namatay napasok pa ilawom sa truck kakargadog soft drinks. Ani ang report ni Norin Michelle Igonia. Naapa sa kalsada ang mga biktima sa pagresponde sa mga miyembro sa rescue team sa Zamboanga City. Pero duha di ay ang namatay on the spot human magsampok ang duha ka motorsiklo pasado alas 3 kagahapon sa hapon sa MCLL Highway, Islami, Barangay Cabalaway, Zamboanga. Gila sa mga pulis ang namatay nga sila Redentor de la Cruz ug Michael Pabatan Cabalyanga nga pulos driver sa motorsiklo. Samaran usab ang angkas nga si Mark Abraham. Migawas sa investigasyon sa Police Station 3 nga mi-overtake ang rider nga si Michael sa laing sakyanan apan nasampok kini sa kasugat nga motorsiklo ni De La Cruz ug si De La Cruz pa hinuon ang napasok sa ilawom sa truck hinungdan sa kamatayon niini. Samtang gidala sa ospital ang angkas ni Pabatan nga si Abraham tungod sa mga bunog nga iyang naangkon. Norin Michelle Igonia, Newsline Philippines, stay safe. Hinay nang miubos ang kaso sa rape sa Davao City sulod sa tulo ka tuig. Pero netong tuig 2020, natala sa Davao City Police ang daghang kaso sa pagpanglugos. Busa, padayon ang pagdasig sa mga pulis sa mga biktima nga dili mahadlok mosumbong o galing mabiktima sa rape. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gipasalig sa Davao City Police Office nga siguruhon yun nilang mapriso ang madakpang mga suspect sa kasong rape. Giawhag sab nila ang mga biktima nga dili mahadlok o sumbong o mubarog sa iyang katungod aron matagap ang mga suspect. Base sa record sa DCPO, nagkaubos ang ihap sa kaso sa rape sa Davao City sukad niadtong tuig 2020 hangtod karong tuiga. 170 ka kaso niadtong 2020, 152 sa milabing tuig, samtang 8 ang natala sa WCPD ikan Enero hangtod Marso 2, 2022. Sumala ni Police Major Maria Tereseta Gaspan, ang spokesperson sa DCPO, ang chief sa WCPD, ang pag-ubos sa mga natalang kaso sa rape sa syudad tungod sa pagpalapad sa ilang advokasya, hilabi na sa information operation sa mga komunidad, kauban ng ubang ahensya sa gobyerno. Some of these cases kasi are repeated sexual abuse, others are late reporting because some of the victims hesitant sila nga mo report because they do not want to be placed into humiliation or ridicule. Ang kampanya sa DCPO Batok Rape gipaabot hangtod sa mga komunidad o ginapasabot kung unsa ang angay nga buhaton o posibleng dangatan sa mga suspect. We have strengthened our advocacy especially on that matter nga isa nga nakapahatag og empowerment sa atuang mga biktima nga mo report dayon sa mga kapulisan ug sa mga authorities. Kay nakabalo na sila nag-increase ang level of awareness nila, nakabalo na sila karon kung asa mo report o nakabalo na sila nga dunay gobyerno nga mutabang kanila Ang pag-ubos sa kaso sa rape sa Davao nagpasabot nga epektibo ang kampanya sa mga pulis. With that, we are giving the accurate reporting and
And og ang mga biktima niya na tanan niya nga kaso na file nato sa court, and then some of the suspects were arrested and others still at large, but paggawa sa warrant of arrest niya na i-implement gid na mo ang warrant of arrest para madakpan ang mga suspetsado. Gipasalig sa DCPO nga dili nila pasagdan ang mga biktima kay mismo ang lokal nga gobyerno nagahataw og psychosocial intervention ug mutabang sa pagpasaka og kaso pinaagi sa paghatag og legal counsel. Mas mapaspasan pa ang kampanya sa DCPO Batok Rape. Sanglit, gipailawom na sa Alert Level 1 status ang Davao City ug saktong natunong sab sa selebrasyon sa Women's Month. Eugene Hinuta, Newsline Philippines. Stay safe! Gihulipan na ang Regional Director sa Police Regional Office 11 nga si Police Brigadier General Fillmore Escobar sugod karong adlaw Marso 3, 2022. Human sa gipahigayon nga turnover ceremony sa headquarters sa Camp Sergeant Quintin Merecido Command sa Camp Katitipan, Buhangin, Davao City. Ang mihulip kang Escobar, ang Chief sa Information Technology Services sa PNP nga si Police Brigadier General Benjamin Silo Jr. Ani ang report. Mismong si Police Lieutenant General Rodel Sermonia, ang Chief of Directorial Staff, ang guest of honor sa turnover ceremony. Gihulipan si Police Brigadier General Fillmore Escobar, isip Direktor sa PRO 11, ni Police Brigadier General Benjamin Silo Jr., nga hepe sa PNP Information Technology Services. Si Escobar na ang Deputy Commander sa Area Police Command Eastern Mindanao. Mibilib si Sermonia sa gipakitang performance sa PRO 11, hilabi na sa Police Community Relations. I would like to commend the men and women of Police Regional Office 11 under the leadership of Brigadier General Escobar for bringing it to the greater heights. The programs you have implemented have served as a template for other regions, especially in countering the communist terrorist groups in support of the objectives of the National Task Force to end the local communist armed conflict. No less than the SILG has directed the PNP for the institutionalization of your revitalized police sa barangay or RPSB for bringing public safety services to the grassroots and marginalized sectors of society. I would like to thank General Escobar for his outstanding achievements in keeping peace here in Davao Region. For all to know, sa amin po mga graduates ng Philippine Military Academy, kaya sinabi ko sa amin kanina, pag sinabi Kapitolyo ng Pilipinas, ang ibig sabihin noon ay sa ang probinsya o region nagagaling po ang ating pong presidente ng Pilipinas. Thus, the Davao is the capital of the Philippines because the president is from this region. General Escobar's outstanding police community relations effort, especially for his ability to build networks of PNP stakeholders, patrons, and supporters that are instrumental to the success of his infra projects here in Region 11. Maswerte ka talaga kasi nandito ka sa Davao at buhos ang suporta. Si Escobar ang brainchild sa revitalized police sa barangay nga ang misyon mao ang pagtabang sa mga nanginahanglang residenteng nagpuyo sa hilit nga mga dapit sa Davao Region. Nahimong epektibo ang RPSB sa kampanya Batok and Sarohensia. Si Escobar usab ang nagpatukod sa ospital sulod sa kampo sa PRO 11 nga pinakaunang ospital sa mga kampo sa PNP sa Pilipinas. We have also initiated projects that would support the main operations of our region through the infrastructure projects that we have in PRO 11. These projects are actually related to our main effort of clearing the barangays with our enemy and defeating drugs, defeating terrorism, defeating criminality. Nung sinisimulan namin ito, sir, along with the staff of PRO 11, yung aking chief of staff pa sir, si Joey Masonding. So, because we're going to move forward
to the front lines kung saan yung kailangan natin i-sustain. We are expecting, and we are very thankful, sir. We are expecting actually casualties. But we are very thankful, sir, for more than 2 years of implementation. Wala po tayong casualties and revitalized police sa barangay. And that is the inspiration behind bakit po namin kinayo yung hospital. Dakong hagit sa bagong hepe sa PRO 11 nga tupngan ang performance ni Escobal. Pero nagpasalig kining ipadayon ang nasugdang maayong programa nga maghatag og kaayuhan sa mga residente. I'm going to continue whatever projects, programs, activities that help improve the police service here in PRO 11. And it is my obligation to further improve it, innovate it, so in the end, the people of Region 11, the taxpayers, will be the one enjoying the quality of police service being extended by PRO 11. Ang turnover ceremony gitambungan sa mga opisyal sa PNP sa Rehiyon 11 ug nagpasalig usab og suporta kang Silo Jr. At tangi mga mag-uuma sa Dapitan City benepisyaryo sa mga manok gikan sa LGU. O usa ka hilit nga barangay sa Bansalan, Davao del Sur nga naas tiilan sa Mount Apo tukuran og fire station. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa Daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Tungod sa nagkadaghang nagpuyo sa Sitio Balutakay, Barangay Managa, Bansalan, Davao del Sur nga halos sa tiila na sa Mount Apo, gikatakdang tukuran kini og fire station nga napay component nga search and rescue team sanglit gikabalakan sa mga residente o galing naay mahitabong sunog kung diin naapa sa sentrong bahin sa lungsod ang mga bombero. Ano ang report ni Ronnie Jun Otero? Dihang nasairan sa residenteng si Mary Grace Licaro sa Sitio Balutakay, Barangay Managa, Bansalan, Davao del Sur, nga tukuran og fire station ang ilang dapit nagmaya kini kay sumala niya. Unom ka tuig na siyang nagpuyo sa lugar, paspas kaayo ang pagdaghan sa mga tao og dikit-dikit pa ang mga balay og nabalakas siya basin naay mahitabong sunog nga maug daw na lang di pa maabot ang bumbero kay naa kini sa poblasyon Bansalan. Malipay jud nga ana sir kay para mabutangan pud diri og tanang fire station kay para pud nga
Kung naay mga mahitabo nga sunog, kanang dali pud ni makatawag. Sukad-sukad, wala pa'y natalang fire incident sa Balutakay. Natong jutay pa lamang ang balay. Importante sab kining tukuran o fire station nga naay rescue team sanglit naa dinhi ang usa sa mga trail sa pagsaka sa pinakataas nga bulkan sa Pilipinas nga paboritong sakon sa mga mahiligon sa trekking ug hiking. Diri nining iriyaha itukod ang fire station diri sa may sitio Balutakay, Barangay Managa, Bansalan, Davao del Sur. Gitinguwa sa BFP nga karon tuiga matukod na ang fire station sa lugar. Ang itag fire station diha with a fire truck, may rescue truck, ug may ambulance. Expected na mo nga makaset up ni ang fire station. Within the year matukod na tong fire station, pero mauna ang fire truck ug ambulance. Ang sitio Balutakay sa Barangay Managa, 24 kilometros kini gikan sa sentrong bahin sa lungsod sa Bansalan. Hinungdan nga lisod alang sa mga bumbero ang pagresponde sa lugar panahon nga dunay sunog. Lisod usab ang pagsubida sa lugar kung puno sa tubig ang fire truck, sanglit subidahon kaayo ang dalan kaya naaman kini sa tiilan sa Mount Apo. Ang desisyon namin na mag-set up dyan is tourism. Aside from that, pick-up point kasi ito papuntang Mount Apo. So maglagay kami dyan ng SAR teams, yung search and rescue teams. Just in case something will happen to our trekkers going to Mount Apo, pwede kami makaresponde. Karong Fire Prevention Month, nagpahimangno ang BFP sa mga residente sa Balutakay nga mag-amping pirmi aron malikay sa sunog. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Nagbahad ang Davao City Police Office sa ilang mga personahe nga dili pasayloon kung masakpan nga naadik sa online sabong kay ilahag yun kining kasuhan. Daan nang nagpahimangno ang hepe sa PNP sa mga pulis, may kalabutan niini hilabi na nga makadaot kini sa ilang propesyon. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Hugot ang monitoring sa Davao City Police Office sa ilang mga personahe basi naadik na sa online sabong na makadaot sa ilang pagpanerbisyo. Sumala ni Police Major Maria Teresita Gaspan, ang spokesperson sa DCPO, ilang inspeksyonon ang mga cellphones, ingon man mga gadgets sa ilang mga personahe aron masayran kung doon na ba'y nagsugal niini sa online. So far, wala pa tayo report nga nakuha nga doon na kita miyembro sa Davao City Police Office nga na-involve niya ng online sabong. But kung naaman, they will face the consequence, no? Daan na nagpahimangno niini si PNP Chief Police General Junardo Carlos sanglit ang nanay pulis nga nanulis ug nasayran nga naadik di ay kini sa online sabong. Legal siya kung may permit, no? Now, pag wala siyang permit at saka wala siyang franchise, kaya nga merong mga nadadakpan tungod kay wala ini permit. So that's the way I understand, di ba? Kaya ito man yung basihan ng mga station commander natin na with their campaign sa illegal gambling, especially isabong. So naay basihan na kini ilang apprehension legitimate tungod kay walay permit or other offense that is nga matulog siya nga illegal yun ang ilang operation. Ding baguhay lang, miuyon na si Presidente Rodrigo Duterte nga isuspindi una ang operasyon sa online sabong tungod sa mga sabungero nga namising ug ang uban nangamatay kay giingong nga lambigit sa game fixing ug pagpanikas. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipangapuran og Rhode Island Red nga breed sa manok ang mga mag-uuma sa Dapitan City aron pasanayon para sa dugang kita alang sa ilang pamilya. Gidawat sa laing grupo sa mga mag-uuma sa Barangay Sulangon ang gipanghatag nga mga manok gikan sa lokal nga pagamhanan sa Dapitan pinagi sa opisina sa City Agriculture. Tumong niini nga mahatagan og dugang kita ang mga mag-uuma. Kini nang ikaduhang hugna sa pagpanghatag og Rhode Island Red nga breed sa manok sa grupo sa mga mag-uuma nga miyembro sa nagkadaiyang asosasyon. Unang nanghatag ang LGU Dapitan nitong Pebrero kung asa 27 ka mga mag-uuma ang nahimong benepisyaryo gikan sa 9 ka mga barangay. Matag barangay, adunay 3 ka mga benepisyaryo diin dawato nila ang 2 ka pulit o bay nga manok o usa ka HD cockerel o laki nga manok. Nagpasalamat ang mga benepisyaryo sa LGU Dapitan sa ilang mga nadawat nga mga manok sanglit dako kining tabang hilabi na nga dunay pandemya
pandemya. Naila ang Rhode Island Red nga breed sa manok sa bugat nga timbang niini og paspas nga produksyon sa itlog nga naggikan pa sa Rhode Island sa Massachusetts sa Amerika. Giablihan na ang ginabida nga Panabo City Food Park sa ground sa Panabo Gym. Dungan sa usa ka bulan nga selebrasyon sa ika-21st araw ng Panabo, giablihan sa lokal nga gobyerno ang Panabo Food Park. Human sa seremonya, nalingaw ang kadaghanan sa Zumba dance presentation. Doon na sa nagapatugtog nga live band sulod sa Panabo Food Park. Ang pag-abli gitambungan sa mga opisyal sa LGU Panabo ug hepe sa Panabo PNP. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!